Usa ka senior citizen nga nag-inusarang nagpuyo sa iyang balay ang nalakip sa gatusan ka napahalipayan sa Kapuso Barangayan on Wheels sa Davao City. An air report. Nag-inusara na lang nga nagpuyo sa ilang balay sa Barangay Lubugan sa Davao City si Tatay Jerry Soriano, 67 anyos. Wala siya'y anak ug wala sab nagminyo. Maglisod na sab siya og lakaw tungod sa iyang arthritis ug duna sab siya'y bukol sa kamot. Bugtong hinabang alang sa mga senior citizen ug gikan sa iyang mga igsuon ang iyang gisaligan. May na lang og nay pampalit-palit kay ang atong senior dugay mamuabot. Busa dako ang iyang pasalamat nga nakadawat siya og hinabang gikan sa GMA Regional TV pinaagi sa Kapuso Barangayan on Wheels. Daghang nga salamat sa gihatag sa GMA nga kuan kay kuan sa akong adlaw ron adlaw kay wala ba jud koy bugas na timingan. Usa si Tatay Jerry sa gatusan ka benepisyaryo sa Barangay Lubugan sa Davao City nga nahatagan og sayong pinaskuhan sa GMA Regional TV. Una pa ang aktibidad, gisiguro gayod nga matuman ang health protocols atol sa pagpangapud-apud. Kay sa inyong nakita sa inyong palibot, ma'am, daghan gyud kayong less fortunate, no? Sa harapan gyud ninyo. So, salamat kayo GMA. Mga kapuso, saad sa GMA Regional TV nga katambayayong ninyo kami sa pag-atubang sa bisan unsa mang hagit sa kinabuhi. Ako si sarahhilomen-velasco para sa One Mindanao.